The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. In Matthew 28:19-20, the Word of God says, Go therefore and make disciples of all the nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to observe all things that I have commanded you, and lo, I am with you always, even to the end of the age. Amen. Philippians 2:9-11. Therefore, God also has highly exalted him, and gives him the name which is above every name, that at the name of Jesus every knee should bow, of those in heaven, and of those on earth, and of those under the earth, and that every tongue should confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Luke 12:8-9 says, Also I say to you, whoever confesses me before men, him the Son of Man also will confess before the angels of God. But he who denies me before men will be denied before the angels of God. In Luke 15:7 it says, I say to you that likewise there will be more joy in heaven over one sinner who repents than over 99 just persons who need no repentance. Luke 19:10, For the Son of Man has come to seek and to save that which was lost. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni adlaw gikinahanglan ang atong susi sa atong tagsa-tagsa kaugalingon kung napapakitay mga sala nga nagatinir diha kay kini mahimo lamang babag nining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa gikinahanglan nga atong gamiton ang prinsipyo diha sa 1 John 1:9, the rebound technique nga nagaingon kini sa in English. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So humani buhata ka na ikaw andam no sa pagpadayon, sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ug galang kanimo higalang wala pay kaluwasan, gidasig ka, giawag ka, sa paggamit niya ng imong free will, sa paghimo sa labing mahinungdanong desisyon sa tibok mong kinabuhi. The decision to believe in Christ as Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Busa sa hilom, magandang tas tong kaugalingon. Let us pray. Ama namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo na usab ning dapita aron kami magapadayon ini nga mong sunod sa imong kamatuoran o pagkatuon pagdugang kamatuoran. Pinagis pagtuon namo nini, pinagi usab sa pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo nga mo'y bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Masauban ni kami o Dios nining pipila ka mga gutlo nga magauban kami sa pagpakikambitay sa mga pulong. Salamat nining amo Bible study pinagi sa YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry.
Kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan na ito mga higala, mga suki, kaninyong mga bago pa, nining paminaw, nining atong Bible study through the YouTube. Salamat o welcome kaninyong mga igsuon diyan ni Kristo. Ano nasab kita sa atong pagpadayon sa spiritual momentum. Okay, padayon kita. Niya kita magadupot niining atong topic nga gisugdan nato kagahapon. The topic is about mental attitude dynamics. Okay? So kining mga punto dinhi may kalabutan kini sa atong kinabuhing Kristiyanon nga it's a system of thinking. Kay as we have defined over and over again that the Christian life is a mental attitude life. So, ang tumong gayon sa pulong sa Dios mao ang atong huna-huna. Kay ang atong huna-huna of course is very important. Og ang gisulti des Proverbio 23:7 ayaw na nagkalimti. Proverbs 23:7 says, "You are what you think." Or, what you think is what you are. Now, of course, ang mental attitude is the function of human thought. Now, atong pasabot kanimo nga kung bahin na gani sa atong kanang panghuna-huna, ang Dios nasayod na sa tanan, everything. He knows everything. Unsay anaa sa atong huna-huna. He knows all thoughts of all people alive. Og makita nimo unsa ka kanang grabe kining imong tun-an gini ang iyang pagkasayod sa tanan. Ang Diyos nasayod sa tanang mga huna-huna sa tanang tao nga buhi. Og siya, of course, ang Diyos mo ay nagaimbento sa pangunahuna. So, it's an open book lang sa Diyos. But, nasayod po siya, nagatugot siya sa kagawasan sa itong pangunahuna. He allows us freedom of thought. Og siya nahibaw sa kaniadtong atong ipangunahuna, nahibaw siya sa atong gihuna-huna karon, nahibaw po siya ka atong huna-hunaon sa umaabot. Okay? He knows the future, the present, and the past nga atong huna-hunaon. Wagan nahibaw yan siya sa tanan nga atong huna-hunaon pa. You see? He knows the thoughts we are going to think in the future. Unsay atong huna-hunaon mga bilang tuig kan karon ay bawaan po na niya. You see? So, niya atong nasayran nga ang atong pangunahuna mao kini ang natad pangubatan sa dinhi sa atong kalag. Kay naa may gubat laging espirituhanon nga atong atubang adlaw-adlaw. Okay? So, ang kinabuhi sa matag magtotoo ana sa atong pangunahuna. Okay? Nasabtan mo na. The life of every believer is in his mental attitude. O kini, it is determined by two principles. Unsay atong ginuhuna o unsay atong gihunsa himong desisyon. O mao na nga hinumduman gyud nato kaning law of volitional responsibility. Kaya ang Dios kanang holds us responsible for what we think. Kita ang madubag kuno siya atong ginauna. Tingali ikaw hukman sa ubang mga tao. You may be judged by your overt behavior. Sa mga tao, apan kung bahin na sa Dios, He judges us what
kanang He judges us by what we think. Kung sa atong ginahuna. So, nakita ni mo, sa grabe kining kabugat nining mga prinsipyo. Now, of course, we cannot know or see what other people think. Di man nato mabasa ang ilang gipangunahuna. But what we only see in other people, dili kumplito ang atong nakita. So we cannot judge them just by what they do. Dili nato mahukman sila. Natiman kining prinsipyo nga ang Dios nagatanaw sa anaa sa sulod, not at our outward look. Dili. Di mo bali kanang nas gawas. Ang iyang tanawon gyud tutukan niya ang anaa sa sulod nimo. O ang Dios ra, siya lamang ang makakita sa tanan. Man cannot. Dili. Now, so it's our thinking that is most important. Our thinking motivates our action, right? Now, what you think, unsay imong ginahuna, mao kana ang labing menungdanong butang. Tutuki gini. Thinking, now, niyay punto ha. Thinking and emotion do not go together. Dili. It's either one or the other. So, kung mogamit kasi imong pagbati, huwag kang mogamit sa imong pangunahuna. Kung mogamit kasi imong pangunahuna, huwag ka magamit sa imong pagbati. Nagkasabot ka. Because they cannot go together. O ang function sa atong pagbati, maora ang pag-unsa. Kanang, unsa ba Visayan, appreciate. Pag kanang, well, of course, na may kanang nakagusto ka ba o appreciate. Okay? So, our emotions function is only to appreciate our thinking. Gani, ang atong pagbati has nothing to do with our spiritual life. Ako ka na magingnan ini kagahapon. Why labot ang atong pagbati kung bahin nag-espirituhanong pagkinabuhi. Kay, what counts, mao ang gahom sa divine viewpoint nga tuyok-tuyok na diya sa imong panimuot. It's circulating in your stream of consciousness. Now, so, most believers want over-impact. Dili pinagi sa kanang mga Diyos nung pangunahuna, kundi mga tawahanon rang pangunahuna. Now, unsa to'y atong giingon nimo nga bahin sa pulong sa Dios. Unsa gisulti sa 1 Corinto 2:16. Ako ning ipangutana aron sa paglabas nimo nga di na gyud nimo makalimtan. 1 Corinthians 2:16 unsa gisulti? The word of God is the mind of Christ. Kini atong ipangtun-an. Kini atong ipanghisgutan dinhi karon. Huna-huna ni Ginoong Hesukristo. O kita gimanduan ra pagyod to have this mind of Christ. How? Nini nga itong ibuhat. Pagtuon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Diyos. Now, kay ang pulong sa Diyos nakita ni mo sa kamay inungdanon, kabililhon, alang ka na itong mga magtotoo. Kay ang magtotoo, dili gyud musibo siya sa kinabuhing espirituhanon kung wa siya pulong sa Dios. Sabtag yun na. A believer cannot fit in the life of the spiritual life without divine viewpoint. Kaya yung divine viewpoint mo, kanang una-una ni Kristo. Una-una sa Dios. Now, so, kung buot kang mutuman sa protokol nga plano sa Dios sa imong kinabuhi, then, tun-i ang pulong niya. Tun-i ang huna-huna ni Kristo kay kinira ang pagi, bugtong pagi nga imong matuman. You can fulfill the protocol plan of God. No. So, in fact, sa diha nga manag-iyak na sa pulong sa Dios, nga una-una sa Dios, una-una ni Kristo,
imo nang maangkon ang gahom sa Dios diha sa imong kinabuhi. Now, timan ini, kanang when we have the mind of Christ, pinagi sa gitawag og enabling power of God the Holy Spirit sod sa operational divine dynasty, ikaw makatuman sa protokol nga plano sa Dios. O ang gahom sa Dios aniya sa atong pangunahuna in our mental attitude. Now, subo kayo palandungon nga daghang mga Kristohanon, mga igsuon nato diha ni Kristo nga do not know how to have the power of God. The only way to have that power is by what? Having divine viewpoint thinking. 1 Corinthians 2:16. Now, no one can give you divine viewpoint thinking. It's you to use your volition to possess it pinagi sa pulong sa Dios. So, ang atong pangunahon na kinahanglan nga mo focus ra gyud on the infallible Word of God. And then, gamito na to. Apply it to our daily life. So, sa ingon niya na, nagapundo ng mga pulong sa Diyos sa atong una-una, then, mahimon tang Bible doctrine thinker. Mauna na itong una-unaon. Kasabot ka. Okay, so kagahapon naghisgot maputan niya itong upat ka kinaiya sa itong kalag. Apan di na lang sana nato tukbilon, padayon lang ta sa itong gibiyaan kagahapon nga. Akong giingon nimo nga si Apostol Pablo, nagasulti gani siya sa Pilipos 4:11 nga nakakat-on siya sa pagkakontento bisag unsa pay kahimtangan siyang kinabuhi. At matud pag yung Pablo sa English, I learned to be content whatever the circumstances. Kay amgo man gyud si Pablo. In fact, mao na kini ang iyang kanang padayon siyang pagkinabuhi to have right priority in life. Kini manungdanong kayo na ang hustong mga prioridad sa man natin pag binisaya, mga tukma husto nga mga pasiuna. I think that is understandable na. Kana bang mga unsay giuna nimo sa kinabuhi na ang magyutay number 1 sa itong kinabuhi, di ba? Alang kanimo ba na ang number 1 nimo mao ang imong asawa, gusto? Alang kaninyo mga ginikanan, ang number 1 kaninyo mao inyong mga anak. O niya, ikaw nga kanang a manager sa usa ka kompanya, ang priority gyud nimo mao ang how to manage. Sa pagdaa sa imong mga gisukupan aron sa ingon niya na mulampos magmauswago ng imong kompanya, di ba? Right priority na magiti priority sa atong kinabuhi. Na gyud. Now, when it comes to the spiritual life, believers should have the right priority in life. Now, mabito tong ang priority yun ni Ginoong Jesucristo samtang din siya sa iyang unang pag-anhi, first advent. Siya na nag-iya gyud og unsa. Right priority ang pulong sa Dios ra gyud. May iyang gihatag pasiuna nga mao na nga siya nakaangkon siya gahom, of course, sa iyang pagkatao. Kay sa iyang pagkinabuhi din higod sa yuta. Wa siya mo gamit sa kanang iyang kinaiya nga Diyos non, this kanang deity. Okay? Wa niya gamita. Ang iyang yung pagkatao iyang igamit. So, mo na gitawag o kanang doctrine of kenosis. Okay? Kanang murag iya banggi kanang hikling una. I think that's the right term. Gihikling una niya ang kanang paggamit sa iyang pagka-Diyos. You see? Iya banggi ingnon na nato nga wa gyud niya gamita usa.
Okay, atong pagtintal ni Satanas kaniya, iya lagi yung igamit ang iyang pagkatawanon mo. Ito nang kay gigutom man siya sa iyang pagpawasa, kay tao man siya nga hingpit, mo na nga, itintal siya ni Satanas. Kung ikaw anak sa Diyos, gigutom ka naman, nagpuasa magaka, anong di man himo ning bato, nga tospan, aron ka diligot mon. All of those, apan inigtubag yung Ginoong Kristo, mo kuang dayon siya, mo quote dayon siya, mga pulong sa Diyos gikan sa Biblia. Now mo na nga siya, bisan og didto na siya bitay na sa cross, mo na Hebrehanon 12:2 ka nag-ingon nga looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and is sat down at the right hand of the throne of God. You see, he had that joy. The Lord Jesus Christ had that joy, kanang kalipay, while he was hanging on the cross. Kaya kantong iyang gigamit, divine viewpoint man po. You see? So, mao na nga ikaw nga magtotoo nga nagapadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Eventually, you will be kanang constructing your edification complex of the soul. O it has to be completed. Nato nga mga magtotoo. Now, timan ining prinsipyo nga akong ipahinomdom nimo nga as long as your mind is empty, samtang ang imong nauna blanco, waysod nga pulong sa Dios, unsa may mo take over, it is your pagbati, ang imong emosyon takes over. Unsa atong giingon sa emosyon? Dili makauna-una, way huna-huna ang atong emosyon, ang atong pagbati. Pangutana, are we willing to run the distance in our journey of life? Mana, ikaw rito bag niya na. Of course, baliktan nining atong gihisgutan nining pagka-consistent nato nga mga magtotoo. Life, paminawin life becomes consistent to a believer if that believer becomes consistent in taking in Bible doctrine. You see? So, a believer has capacity for life, whether in prosperity or adversity, if he is filled with Bible doctrine, puno siya sa pulong sa Dios, ug siya napunan sa Espiritu Santo, sod sa iyang operational divine dynasphere. Unsa katuning operational divine sphere? Mao na ang atong dapit puloy-anan dinhin sa kalibutan. Nga kung wa ka diya sa sulod, you cannot fulfill. Dili ka makatuman sa protokol nga plano sa Dios sa imong kinabuhi. Dili. In fact, you become miserable. Di ka kasabot sa kinabuhi. Kaya wa magka-capacity. Wa kay katakos sa pagkinabuhi. Mao na nga. Unsa kami yung danon kining punto nga atong gidadihan nimo. Now, mao man ni atong tumong. Ingon nga mga magtotoo. Ang tumong yun o tuyo nga magatuon tas pulong sa Diyos sa adlaw on a daily basis. So, we can reach spiritual maturity kaya kanang ang-anga, ang buto sa buto, ang-ang, hindi kaya ang-anga, kanang maong ang-ang, mao na imo nang maangko ng katako sa pagkinabuhi. Capacity for life, capacity for blessings, for love. You see, na kay katakos mo na nga, ang kinabuhi nimo mag-anam-anam na siya o kaunsa. Kanang naanay kining katuyuan, naanay, it now has meaning, purpose, and with definition.
kanang murag mugaan, mohanoy na ang imong kinabuhi. Sabtag yun na. Kung ikaw puno na sa pulong sa Diyos diha sa imong kalag, o ikaw na punan sa Espiritu Santo. Mao ni gitawag nato kanang balance of residency. Basta Bible doctrine nga gimetabolize plus feeling of the Holy Spirit. So diha imo matuman ang protocol nga plano sa Dios sa imong kinabuhi. On the other hand, ang tawhanon nga mga pangunahuna started in the Garden of Eden. Ato man gitukbil kagahapon. Dito gyud magsugod. At the time nga si Satanas naningkamot gyud pag kanang lingla gyud sa babae. Ang babae magyiyang giunag duol sa pagtintal kay minus-minus pa magdoktrina ang babae kaysa laki nga si Ish. So, mo yang giduol ni Satanas og nalingla tuon. Nalingla sa pagkaon sa gidili nga bungas kahoy sa pag-ilas maayo og dawtan. No. That was how Satan introduced sa tawhanong mga pangunahon ang ngadto sa katawhan. That is Satan's deception on Eve. Numdum ka niya itong gisulti sa Isaiah 55:8, 11, For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, saith the Lord. Actually, ang tawhanong mga pangunahon, the human viewpoint, didto tanan magsugod ni sa diha nga si Lucifer may rebelde batok sa Dios. Dito siya kanang tungo pang tanan. Now, a believer can still be influenced by evil. Di man nina. Dili na nung ka mapuyan. You cannot be indwelt anymore because na namang balang Espiritu Santo diya sa imong lawas. Sa imong lawas. So, because he is possessed or God, the Holy Spirit is already inside of him, why demonyo, why Satanas nga makasulod na diya kanimo? So, unsa ra may mahimo? Influence. Kung balik ko ning punto din a believer can still be influenced by evil although he cannot be possessed anymore. Di na yun. Now, so, a while ago, naghisgot nga na ay gubat nga espirituhanon sa atong sulod. Na ay battle between divine viewpoint and human viewpoint inside our mind. Yan sa atong una-una. You cannot defeat human viewpoint if you do not have divine viewpoint. Di man nina. So, gikinahanglan una ang imong pagpanagiya sa Diyos ng mga pangunahuna. Aron imong maasdang o mapildi ang human viewpoint. Mao na nga ikaw nga wa pay pulong sa Dios dahil sa imong kalag, kay nganong wa pa man kay pulong sa Dios, kay negatibo man ka. Ang imong attitude ngadto sa pulong sa Dios negatibo man. So natural wa kay pulong sa Dios diha sa imong kalag, sa imong pangunahuna, puro ra tawhanon. So sa diha nga mga tawhanon nga ragyo mo hari diha sa imong kalag, then wala kay gahom, wa kay kanang katakos sa pagkinabuhi. So mo na you become a scam, dili ka pivot. Inomdom ka ba sa atong isgutan? Di pa dugay. So we badly need divine viewpoint in our Christian life. Mao ni adlaw-adlaw tang nagtuon sa pulo sa Dios. Og so ayaw na to kalimti katong bersikulo nga akong gihatag nimo. 1 Corinthians 2:16 unsay gisulti? The mind of Christ. Now, unsahon nimo pagkat-on sa mind of Christ? The Bible is the only source of learning the mind of Christ. Mao na ang divine viewpoint. Di ba ni?
The Christian life is a mental attitude life. Mental attitude o kinahanglan punan ka na sa huna-huna sa Dios. O di ba niya? The only way to acquire divine viewpoint is by pinagis pagtuon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. 1 Corinthians 2:16. So we will know atong may bawaan, masayran, makatunan ang paagi sa Dios alang kanato nga sundon sa atong kinabuhi. So, unsa isulti dias Isaiah 55:10. Dias bersikulo 10 naging the rain sprinkles water to those plants. Verse 11, so is my word that goes out of my mouth. It will not return to me empty. Now, either ang nakadungog sa pulong sa Dios goes positive or negative to the teaching of the Word of God. So, kung sa gisulti nato kanunay nga prinsipyo, it's a matter of choice. Niarag yun na nimo sa imong pagpili. Imuha yun ang pagdesider. Magnegatibo ka ba o magpositibo? Now, the life of a believer is determined experientially by what is in the mind of that believer. Kung unsay ana diya sa sulod sa iyang una-una, yan ang maong magtotoo. Anha kanang masuta experientially. That is how it is determined ang iyang kinabuhi. Okay, the mental attitude of a believer is his life. Mao gyud tinuon na. Mao gyud ang iyang kinabuhi. Kay lagi, the Christian way of life is a mental attitude life. Ito na po nag-iusob. So, na mga punto din balik-balikon yun na to. Numdum ka sa Hebrews 4:12 nga sige na to basa sa dili pa kita magsugod sa pagtuon sa pulong sa Dios. The Word of God is alive and unsay sunod, powerful. It is a discerner. Unsay pasabot? Meaning it is the umpire in our Christian life. Umpire. Naon sa magyoy papel sa usa ka umpire. The role of an umpire is to determine whether the players are following the rule of the game or not. Gusto? Mao man gyud iyang papel. Ang pulong sa Dios naghukom to determine whether we are following the law or not. You see? So matong pangutan-on ang atong kaugalingon. What would be the result if I continue doing this? Would it be attuned? Sibo ba kini? Takdo ba kini? To God's will or not? Is it in sync with God's timing? Prinsipyo man ang timing sa Dios is perfect. Why sobra, why kuwang? Perfect yun. Tukma yun. Mao ba na binisaya? So, paminaw, it is the stability of your mind that makes you a strong person. Di ba nina? It is the stability of your mind. Ang kalig-on sa imong pangunahuna. Mo'y makahimo kaniyang lig-on. Isog. Okay? Why kahadlok pagkatao. Alang kanimo magtotoo. For you, believer. Ang imong kinabuhi can be determined sa status sa imong pangunahuna. Mental attitude. If your mind is empty, prinsipyo ni, then you cannot expect to be strong. Dili yan. Kasabot ka.
Do not expect nga ikaw mahimong ligon kung ang imo na kabhang waysod. Now, why do we make our mind a big issue? Be, mungutan na rin ko nimo. Ano mang ato manigihimong dakong issue? Tubag? Because God looks at our mind. Mao man gud niya tutukan sa Dios. Mo'y tan-awon. Mo'y susihon sa Dios ang atong pangunahuna. Abi nimo, dili ta makakaton sa pulong sa Dios by our own way. By just reading the Bible, dili. O man ko magdili nimo nga magbasa sa Biblia kanang paghihagod. Kanang magbasa-basa lang ka niya. Why kanang tudlo kanimo in the proper way and the appropriate way and the kanang accurate way. Kay kining atong panahon sa simbahan na ay kanang protocol ang Dios. Ang iyang protocol mao nga iyang gihatagag mga spiritual gift, ang pipila ka mga kalalakinan. Only boys, only men ang iyang giatagan ini. Ang kanang gasa sa pagtudlo, pastor, teacher. Mao nang hyphenated na. Okay? Kanang hyphen diha, pastor, teacher. Pastor magtutudlo og ang mga ebanghelista. Well, of course, I am humbled by God's giving me this gift of evangelism. Ug ako ginagamit karon nining atong ministry. So mo na nga gihatagan kini silang mga pipila ka mga kalalakinan yan ang maong gasa. Ug dili ang tanan gihatagan. Okay? At the moment of salvation, yato yung higayon nga ikaw naluwas, ang Espiritu Santo mo hatag nimo og specific nga spiritual gift. Okay? Apan di na nimo madiskubrihan kung di ka magtuon sa pulo sa Dios. Sabtag na. Gikinahanglan ang imong pagtubo diha sa grasya o kay balok ang Ginoong Jesucristo. 2 Peter 3:18. Aron sa imong pagtubo na niya, anha nimo madiskubrihe. You can discover that God has given you that spiritual gift. Og imo ginagamiton kay hinatag na sa Dios, gasa guna. Mao na gitawag spiritual gift. Espirituhanong gasa. So unsa man nimo pagkat-on pagtubo sa pulong sa Dios kung ikaw nagbasa sa Biblia. That's not the protocol karong panahon na. Pangitaon gyud nimo ang imong kanang tukma, your right pastor teacher nga makatudlo nimo, kanang guide kanimo, makagiya kanimo, makaganoy nimo ngadto sa pagtubo niya sa imong kalag. Kasabot ka? So, mo na ang itong gihimuag dakong isyo kining atong pangunahuna. Kaya ang Diyos mo tanaw lagi sa atong unahuna. God looks at our mind. Now, lagi, hindi ta makakaton o makatubo pinagil na sa pagbasa-basa. Of course, we are not against reading the Bible. It is listening to the authorized pastor teacher who has the gift to teach. Kasabot ka? Kaya ang pastor teacher nga nagatudlo sa pulong sa Dios in the is the delegated authority of the congregation. Mao kini ang patakaran ni inunta, the protocol in our present church age. Church age man ta. Yan itong gayon nga katubang pagkunsal sa Espiritu Santo during the Pentecost, mao kadto ang birth of the church age. Dito magsugod. Og tanan nga mga tao nga maluwas, automatically they become of
members of the church, universal. Okay? Mao na, ang matag magtotoo, church, simbahan. Okay? Simbahan ka. Ikaw nga magtotoo ni Jesu Kristo, simbahan ka. So akong balikon nga, ang pulong sa Dios is the discerner, the critic, the judge of the mental attitude of the believer nga nagpaminaw sa pagtudlo sa pastor, teacher. So 2 Timothy 3:16, ato po nagsigig, basa nimo sa di pa ta magsugod sa pagtuon sa pulong sa Dios, all scripture is God-breathed. You see? Kanang God-breathed. It is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction. Now, kining God-breathed, God-inspired, this is an adjective meaning inspired. Kanang original yung Griego is theopneustos. Theopneustos. Silent P. Actually, kung imong i-pronounce na is theopneustos. Meaning, this is an adjective meaning inspired. Inspired sa Diyos. So this is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly furnished or equipped unto all good works. Now, kining instruction, for instruction in righteousness, sa Griegong pulong is paideia, training, ang pasabot sa English. Now, there are kinds of righteousness, no? Instruction in righteousness, na imputed righteousness, na acquired experientially righteousness, o unsa may katulo. Inomdom ka pa ba? Katulo is ultimate righteousness. So, na imputed, na acquired, na ultimate righteousness. Now, ang mga tanan ko nimo, sibot pa sa butog modus operandi. Kaya na may modus vivendi po. Unsa may modus operandi? Ang bot pa sa bot ni it's a way or mode of action. Mao ni modus operandi. Ang modus vivendi, bot pa sa bot ni is way of living. Vivendi god. Sabot ka? Okay, so 2 Timothy 3:16, verse 17, that the man of God, now kinsa man ni, who is this? Kining gisgutan ning man of God may be mature. Okay? Ang man of God, all believers, of course, ang bud pasabot nini, may be mature, thoroughly furnished unto all good works. Kining good works ni is agathos, ang Griegong pulong. Ang bud pasabot is divine production. Na ato ni panayon ugma. Anita mo hunong una karon og itong hisgutan pag kining mental attitude, pagdugang mga areas ni. Okay? Dinel takutob og magampo ta. Amahan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya nga imong kaming agak o kitultulan sa mga kamaturan nga imong gitundo kanamo. Salamat sa among pagpakigumbitay niini. Dada kami pagbalik ugma din ni Pita aron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Salamat niya mong Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.